Okay guys, mga pita ng water. Salamat sa nagatagan San Miguel. Makaya, yung bahan na. Tugnaw kayo. Kapangurog among lawas, mig. Salamat sa nagatag sa kape. Among kape karon. Salamat sa naghatag. May tinapay gamay. Tugnaw jud kayo. Magaya ang tugnaw sa checkpoint. Lugayon. Kayo kay singinita. Mingaw kayo. Mga pesa ta. Okay guys, mga pesa ko. Mong tinapay Salamat sa naghatag. God bless.